Wa man ko nausap. Tesa ang akong bato. Dara Dugay ka mahimong Georgia. Usa man na? Huntok ang kuda. Di ka mahimong Inayag signal dari akang uy. Bis nang ngita tag signal ba? O naman ang signal din ni ahinuon. Si sugo na. Naara man din mo diri ay. Ah, manugo na po ni siya. Klaro kayo. Palihog sa kong palit og kwan dito be. Sikang Kinagluto kong sudan ba? Sikang jay. Palitin ko dito kang be. Ay, balong na siyang hadlok yung dalan. Grabe hapon nimo oy. Bila ro pasugo gud. Palit og bitsin be. Kaya sa naman ni uy. Pagdali ha kay masunog ta ko ninong agi to ba? Padalion pag yun ni. Makaw. Lakaw. Kaan ni uy. Ato kagianan. Maagi pa tagkabugangan. Sagbuk king palibot. Susuguan tas tong kuya. Wala ba ti trabaho? Hapit na yun ta. Kang gibiyanan ko ni mo. Dito ra tagi sa ubos ta. Tara. Merry Christmas and a Happy New Year. Tugay sa taon niya agi diri oy. Asa na ka to? Wa pa manig pakuan pakabana. Uy, chika bay gwapa kin chika bay. Lambi kin chika. Saito na ko di. Uy, ay tao. Ho ho ho. Tintalo na ko ni og muduol ni siya sa kuha. Oh, ay padung na diri ah. Dali igsuon kay nako kuan nimo isugo. Igsuon sundi to sil tong bai. Unya kabuangi igsuon. Sundan ako tong bae. Kabuangan ako to. Dali dito. Murag na ianghel nga ni tinta sa kuha. Kana igsuon paghimog dautan. Dali po dira akang kay suko na po itong maguang diha lusot. Tingog-tingog po dira kay wala tagkabay. Tagnok diri ati oy. Balo kang natas bukid nagpuyon sa expect ni mo diri way tagnok punong sa. Maniid sa tas palibot kay murag. Gihangak papud ko pahoy sa takadali. Kapuya oy, ako'y mag-una be, diri ka sa iwit. Oh no. Kini pabor kay ni kay ako resa. Labias babae uy. Karong ka. Tara kay hapit na ta maabot. Ay, salamat. Karsada na gyud ka. Asa mo? Ayoko, libata pa ko kul. Ayoko. Kisa ka. Kamu may kitsa kay ngano nang nasaag mo dire. Ya. Ayoko. Oh, Ya. Ya. Nay flip diri ah. Nay, ya. Ya. Oh no. Nay flip diri ah. Murag na nga itapang. Kinahanglan maluwas na ko ni sila. Kana igsuon, maayo na imong gibuhat to ara. Kana igsuon, ipadayon na para daghan ta diri sa kalibutan. Igsuon, tripin na kana. Malipay jud kana. Kana igsuon. Paspas igsuon. Hoy! Unsa man nimo ng mga babae diha? Oh no. Ikaw ba? wala man. Isa man ka ano na makadriya. Daotan kay kagudahon pa. Ha? Daotan kay kagudahon na. Ingat ka nga dili inhaptan ng mga babae. Anong hinaptanan mo na sila? Wala ko nahadlok nimo. Ha? Isa man ka para kahadlokan ka. Wala kay mahadlok sa kuha. Ikaw mahadlok sa kuha. Wala ko nahadlok nimo. Dili ka mahadlok sa kuha. Georgia! Wa man ko nausap. Tesa ang akong bato. Dara Dugay ka mahimong Georgia. Usa man na? Huntok ang kuda. Di ka mahimong Ngano na Georgia makaya nga na malimang kag brief. Usa man na Georgia nimo nga baliman nimong brief. Magbuot king nabali niya akong brief nako. Hingani naman ba kong Georgia karon? Sa una ang darna lahi man pod. Magbuot ka. Basta kay magkabantay ka sa kulatahon tagyo karon. May kadulot makasakua. Si Darna haw tikito mga rate. Karon si Georgia. At dawatan ni. Di ka hapon to. Pasalamat ka kay bali na imong brief. Ha? Kay kuha na na bali wala kay powers. Ha? Man, di ka muutros sa imong mga daotang ng plano sa mga babae. Mag-usab na ko Georgia. Mag-usab na Kaya ko. di ka mag-usab sa imong mga plano.
Isang atak ka dito sa ibabaw sa kahoy. Ayo, Ha? dili ko. Nasabot ka? Pag-usap na ko. Ha? Otro, umakit anta ka binuang ka sa mga babae yung mga agi dito. Dili na kumusap. Isang atak ka dito sa ibabaw. Dili ko. Ha? Bantay ka makitaan pa ka na ko, Otro. Bantay makitaan pa ka na ko, Otro. Yay! Napildi na dyan si Georgia. Nya, kumusta mo mga miss? Salamat yung kayo, Georgia. Taga-asa di ka. No, di nila kinahanglan nga makita makabalumog asa dapit akong lugar. Ang importante nga luwas na mo. Salamat Ha? yung kayo, Georgia. Way problema, way problema. Makadto Kaya naarang ko sa permente, nagatabang sa mga tao nang ilang tabang sa inyong mga kispisag si kinsa nang ilang tabang. Sige, Georgia. Salamat kaayo, ha. Tas sunod ay sa sunod di na mo di na mo magkumpiyansa maglakaw-lakaw mo ha. Nakamura. Kabalong mo diri sa inyong lugar nga daghang kay mga daotan nga mga tao diri maguna sa inyo ha. Oh, Ha? Sige sige nya kay mo manghod, bantayan ni mo manghod mo. oh. Nanay inyo bang igsuon. Muadto na ko. Oh, sige, salamat, Georgia. Jordan! Kita mo to. Ako, tinitabang na mo. Anong yung muming gisuga? Anong sa nanuon meron? Ang mo to? Dili, oy, nato'y power. Nang gani. Ano ganin mo? Uy nahitabo sa inyo ha. Inyo may sugo-sugoon niya, tanawa ka ron. Hapit mi tripi atong silingan na to. Sinsya kayo. Tara, tara. Ayo, gihapon.